Ayanta ang mga bisyo, matudpa nga dili maayo. Siguro taan kadaugan kay kaluwasan ang panganduita sa paghukom sa tanang kinuhatan. Kinabuhing kristohanon sa kanon ay magpailubon kay guma sa Diyos, sumbanan sa katawan, kanon ay handong sa mata kong ngapuloy anan kung mangkuntang kaluwasan. Kamay rataw gamigo o gubang nga mahigala, ang importante wala kay maulang tamutagad sa katawhan, kay ang guma sa Diyos walay gipili. Kinabuhing kristohanon sa kanon ay magpailubong kay guma sa Diyos, sumbanan sa katawhan, kanunay nagahandong sa matahong ngapuloy anan kung mangkuntang kaluwasan. Kanunay nagahandong sa matahong ngapuloy anan kung mangkuntang sa ang kinabuhing.